Okay, good morning na mga patay pagkamanog kaligo mga katelo. Salamat sa nag-greet na ko happy Valentine's no. So karon maday ang 14 mga katelo. So pahinomdom sa gugma. Pero ignon ko kamo mga katelo. Sa tanang oras, sa tanang panahon, pwede ta mo celebrate, pwede ta mo celebrate og gugma araw ng mga puso. Pero karon mga katil ato ang imagine ang pag-ayo nga usahay makahinomdom lang ta sa ato ang hinigugma pag maabot na ang Valentine's no. Bisan pag dili maabot maghinigugma ay gapunta no. Kay ngon pang balaang kasulatan na higugmaa ang imuhang kaaway no? Pero lisod kay na siya buhaton, pero mao gina ipabuhat sa Ginoo sa tuang matag usang kinabuhi dili kay makanahuna lang ta sa panahon sa Valentine's no. Pero okay ra gyapon na, pero ang importante gid unta nga atong ma-imagine og mahuna-huna nga ang gugma sa ato ang isig na tawo gipahinomdom sa ato ang buhi na Dios nga higugmaon gyud nato ang ato ang matag usa. Higugmaon pag ato ang kontra atong mga kaaway kana pa kang nahigugma nimo o na, kana pa kang ikaw nahigugma niya. Ana ba? Mo na pinakadabis. Mo na nga akong ka-encourage sa tanan. Kung namang tayo mga balatian, namang tayo mga pag-antos sa mga balatian sa itong matag-usang nga kinabuhi, padayon ra gyapon. Chill lang ba? Katawa ra gud. Pero ay lang katawag ikaw ra isa kay murag lahi na na. Murag hindi na maayo. Agad bisag di lang gud magpahalata nga guol, pero sulsi mo kasing-kasing guol dito. Pero ang importante ang mahalaga. Kana lang pinakadabis. Osbon ako. Happy Valentine's. Di lang kay karon hangtod sa kahangturan. Happy ang gugma sa atong matag usa. God bless. Love you all.